Hello, what's up mga kawatatap? It's me again, and everyone, and welcome back again to my vlog. Yay! Mga kawatatap, for today's video, good morning. And for today's video mga kawatatap today is May 12, 2024. Today is a very special day. And today we are celebrate. Tama ba? Mag-celebrate na karon og Happy Mother's Day to the Mother of the Earth. Happy Mother's Day, Mother. Happy Mother's Day, everything. And also to Joanna naman, nag-greet kasi mo hang mamang Happy Mother's Day. Ay, wala. Ikaw dyan, Deb. Muna. Ate. So, ayan mga kawatatap, happy Mother's Day sa atong mga nanay, mga ate nga nagminyo na nanay, mga anak, nanay family, sa mga single mom, happy Mother's Day sa inyong tanan. And ulan taligsik diri sa mo mga kawatatap, ula ni gawa si haring araw. So ayan mga kawatatap, mo adto ta og bye-bye kay maligo ta og dagat kay napo dito akong So ayan mga kawatatap, mo adto ta og bye-bye kay maligo og dagat og kuan ta dito mag-greet ta og Happy Mother's Day sa kumay suon na dito sa bye-bye. Let's go. Nakasadya, magpulikuan. Hello mga kawatatap, na ako sa bye-bye. Happy Mother's Day to all of us. Happy Mother's Day. Piang. Ulit ako piang. Happy Mother's Day. Where's your mother? And up inside of the room. Na sila outlet mga kawatatap. Na sila kuryente. Nasaksakanan. Ora. Happy Mother's Day. Nandot mo gid mo ko. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa Hugason. Sana. Nagungag sila. Minus na yun. Dong. Tayo. Uy, nag-south. Happy birthday, Madeline. Piang. Piang na mo. Happy Mother's Day, Mamo. Ambot. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Hi mga kawatatap. Ay, baga na, Tangan ko sa katong pa. Tabak ka sama.
Ah. Ito sa kanang mga ano mga gamit sa Tama na yan. Katawa si Kuya. Susa kayo. Uli na ko, Piang? Hi! Hi ba? Ano sa kanya niyo? Ay, Smith? Dila pa bitong dila pwede magasgas mo. SM lag sila. Last day nila. Nagkuhan sila na. Wala, gagawa ko nga. Naglabar mo si Inday eh. Jan Deb! Musa man na? Katong gold? Gold? Happy Mother's Day! So ayan mga kawatatap, maligo tag dagat kay arang kanina sa dagat mga kawatatap. Naras dyan didri o. At salom-salom lang amang. Ayan mga kawatatap, maligo tag dagat, lamig ang dagat ng linaw. Linaw ang dagat. Tas high tide. Habi! Matagat ganyan ang cellphone, batay lang ka. Tira lang ka sa mabaw ba? Ay, Diyos ko. Ano dong oh? Matagak bitaw na kong cellphone ron. Goodbye Philippines. Ayaw pagkuan ba? Tabaghak ni si Jan Dib eh. Rum. Kalbo. So ayan mga kawatatap, lamig yung dagat mga kawatatap. Inindot di ay kalinaw, tas high tide, tas kamera ang naligo. Di ba? Ay, Diyos ko, kalamit sa dagat. Maligot ang pan mga katatap. Bye-bye, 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 bye-bye. Kawatatap, Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Salamat! Adala ako. Inasabi ko niya Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Salamat! Atos na Happy Mother's Day. Nay! Happy Mother's Day, Nay! Ah!
Lalian kung may mga ni Cesar eh. Bebe, ako anak, be. Wag may ipalit ang gas. Oh, dali ka. Iya ko na po ang ating Usa ligay yung kaliko. Ligay na. Nahay sa ay. Balik na eh. Hay ay. Nahay ay. Uy! Tanawagan sa imong anak. Asa? Ay mo na. Ay mo na. Diyo mo ba? Ha? Mas ay. Tanawagan ay ay. Dunia mana? Kita nga ba na bigyan? Dunia mana? Kakampal mo na ay. 100 tunit kay Juan. Baboy. Iring. Di daw ang English sa baboy. Kung sa English sa baboy? Hindi. Big. Laka, habi ka naman sila. Pag nanood yung mga usay,